Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Kung may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atoa ako uban kanila. Nagkatigom kita karon hiniusa sa makaluluwas nga gugma sa Ginoo ug uban ni Hesukristo nga ania sa atong taliwala niining kasaulugan. Tingali may mga higayon nga nakalimot kita nga matag usa ka nato adunay katungdanan sa pagmaymay sa atong isig katao, ilamin na kung kini nagbuhat og dili maayo. O di kaha ang pagpaubos, ilabi na kung kita nakasala sa uban. Mga igsuon, uban sa mapausanon nga kasing-kasing, ato karong ihalad ang atong mga pagkulang ug kakulangan. Ilakip usab nato kining mosunod nga mga prayer requests. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, atong gisaulog karong adlaw ang ikawag tulong nga Domingo sa tuig. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Sa
himaya sa Dios didto sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang ang labing alam tunog, Jesucristo. Umang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas ug ihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nga nasa langit nga mao ang kabilin nga imo gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa imong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Busa ikaw o tawo, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, maoy imong isulti kanila, agig pasidaan. Kun moingon ako sa usa ka tawong daotan, mamatay ka gayud, ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa daotan niyang buhat. Mamatay siya nga makasasala. Apan, ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan, kung gipasidanan mo ang makasasala sa pagbiya sa daotan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Tingog,
kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya malipayon ug mga salmo. Tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita at ubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Dios, o kitang katawhan ngayang gidumala, ang panon ngayang gitultulan. Tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Hinaoton ta nga karon, mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa, dito sa Kamingawan, din gisulayan ako sa iyang mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pagapos sa utang, gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig kataw, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig kataw, sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig kataw, dili gayud makaako sa paghimog dautan sa iyang isig kataw. Busa, ang paghigugma, mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Patay mo ng Diyos, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Patay mo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo ang santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo.
Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, kung ang imong igsoon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop, apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Mga igsoon diha ni Kristo, niining Domingo nga atong gisaulog karon, maanindot kaayo ang tema sa atong mga balasahon. Ang tema sa atong balasahon, simple ra gyud kaayo. Nga ang matag usa ka nato gitawag na mahimong magbalantay sa kada usa. We are called to be shepherds to each other. Tanawa, magbalantay, dili maghuhukom sa usag-usa, dili manunubos sa usag-usa, magbalantay sa usag-usa. Kinigi himong tataw kaayo sa atong Ginoong Hesukristo diri sa atong ebanghelyo. Kay sa atong ebanghelyo karong Domingguha, gitudluan ta sa usa ka importante kaayo nga leksyon para kanato ug sa ato mga katilingban, ang gitawag na fraternal correction. Karon mga igsoon, kung tan-aw nato ang mga butang nga nahitabo diri sa atong lungsod, diri sa atong nasod, makita nato nga diri sa Pilipinas, kung ang atong gobyerno gusto mo promote or mo implement og usa ka butang para sa kaayuhan sa tanan, makapustag yug ko 9 out of 10 times nga ang mga tao nga in charge niining project will end up reminding people to cooperate or else you will go to jail. Cooperate or else multahan or else pasayawon og TikTok didto sa Plaza Independencia. Kung utanaw ta niini, ang orientation sa kadaghanan to be able to correct people is atong hulgaan, atong tagaag threats, atong uyugon, atong samukon. Sa ito pa, kaning orientation nga we threaten people para sila musunod. Kani ang tawhanon nga paagi. Haron ang mga tao musanong, para ang tao musabot, para ang tao musunod. Kung tan-aw nato ang atong Ginoo sa Ebanghelyo, tulo ka butang maanindot kaayo nga siguro pwede natong makatunan. Ako nakura paroko mangkos Manila utong ka tuig
ngadto sa Quezon City. Og nakita gyud nako nga wa man siguro'y kapunungan sa parokya nga way intriga. Ang tanang kapunungan doon nagyo ilang chismis, ilang intriga, labi na gyud ang choir. Labi na gyud ang youth ug labi na gyud ang katikista. Kasagaran mao gina. Karon kung tan-aw nato na makita nato nga 99% sa mga problema sa parokya, sa mga problema sa katilingban, dili man problemang espirituhanon. Problema mang tawhanon. Ako ng Usbon, 99% of the difficulties in parishes, in communities, are not spiritual problems. They are human problems. Kung man sabi pasabutan ng human problems, problems that have to do with relationships. Kay makita nako nga, many times, our problems are about how we relate to each other. Mao gina makita nako kasagaran. Now, una sa tanan, tanaw nato. Kita ra ba kay Pilipino, ang atong pagsabot sa relationship sa community, sa katilingban, sa kapunungan nga, everything is smooth and happy. Way conflict ang tanan, gangisi ang tanan nalipay. Karon, kung ingon ana ang atong pagtan-aw o pagsabot sa a good community, nga walay conflict nga ang tanan nalipay, dili man na realistic. Kay even the best of communities, doon na may difficulties, doon na may conflicts, doon na may personality clashes. Kay lain-lain di ata. Lain-lain tag personalities, lain-lain tag family background, lain-lain tag mentalities. So di gyud malikayan nga doon na gyud difficulties, no? Now, una sa tanan, kay kita Pilipino, lisod kaayo para nato mo confront sa nakasala personally. Lisod kay para nato kinahanglan mag-smile gyud ta permi. Kinahanglan magkahiusa gyud ta permi. So ang mahitabuan na, instead of telling the person concerned unsa ang iyang kinahanglan tan-awon, ngadto ta magmutabi sa ubang tao. So it makes the matters worse, no? So kung tan-aw nato ang atong Ginoong Hesukristo, una sa tanan, kita ka dunay gitawag na progression sa pagkorek sa tao. Ayaw intawon og dagan dayon sa obispo. Ayaw intawon og dagan dayon sa presidente sa parish council. We are told, if your brother and sister sins against you, you approach the person concerned personally. Kana, mo ginay first step. Sa ato pa, many times, instead of approaching the person concerned, mo adto matas taas. Igsumbong na tos taas, ang away nga gamay, mahimong away nga dako. Kay ngano, sausawan naman sa mga tao sa taas. Munang, first thing yun makita ni Jesus sa ato, kung the first step is to approach the person concerned. Karon, kung gahay yung kay gulo, ingon si Jesus, magdala og duha o kung tulo ka tao o banimo. Ngano man, kay inyong kulatahon. Ngano man, kay inyong tabangan. Dili, para kato sila, mutabang, og explain, og convince niya atong nakasala so that the person will be able to realize. So kita ka, ang orientation ni Jesus, dili penal, dili punishment, rehabilitation. Dili threats, convince the person. Munang kinahanglan maklaro labi na gyud sa mga tao sa leadership. Ang orientation ni Jesus is not to punish people, is to convince people na makita niya iyang sayop, unya ma-realize niya ang iyang mga pagkuwang, ug siya mismo
ang muangkon sa iyang sala. Kay usahay, pagay magsugod, penalty naman ang nasa tong ulo. Punishment naman nasa tong ulo. Disciplinary action man dayon ta. Dili man na ang paagi ni Jesus. Personal usa. Kana pag yung uban moingon, musuwat kog letter niya. Para nako, kanang letter last resort. Kundi na gyud madaog istoryahanay ba? Ang letter should follow. It should not be the first option. Karon, kung di pag yun mo work ang tulo ka tao, ingon si Jesus, dad-a sa simbahan, dad-a sa katilingban. Ang pasabot niya aning dad-a sa katilingban is dad-a sa community of faith. Dad-a ngadto dili sa korte sa balaod. Kita ka usahay, magkinihaay man, muadto man sa korte, kung tanahon tani, when you bring something to a court of law, ang problem siguro ma-resolve legally, pero guba ang relationships. Ang kay Jesus dili, ayaw usa mong adto sa korte o magkinihaay mo. Pag istoryahanay usa ang katilingban, try your best to resolve it extra legal measures. Now, bingon si Jesus, kung wa pag yun ni, if it does not work, ingon siya, treat him like a tax collector. Treat him like a Gentile. Karon, kung tanaw nimo ang relasyon ni Jesus sa mga tax collectors o mga Gentile sa Ebanghelyo, makita ba aka nga wala putla ni Jesus ang iyang pagkahigala nila? Wala. Si Mary Magdalene, si Matthew, si Zacchaeus, katong woman taken in adultery, wa man ni Jesus putla ang iyang relationship nila, ni continue man siya og relate nila, pero makita nato, ang iyang disposition sa kanya is trying to win them back. So munang unang maanindot gyud nga lesson karong adlaw, karong Dominggoha. In handling conflicts, go by progression. Go step by step. Do not involve the people upstairs. Talk among yourselves. Try to resolve conflicts among yourselves. Now, ang ikaduha nga punto nga makita nato kay Jesus mauni, usahay para ka nato mga Pilipino, ang love baya nato is always feeling good, good things, visiting, feeding the hungry, clothing the naked. Makalimot biya ta nga ang love di baya permi sweet love. Doon na may gitawag nga tough love. Kinahanglan mahibaw ta mo love in a tough way. Sa to pa, we do not compromise. Pinangga nato ang nakasala, pero ang iyang gibuhat sala. So himuo nato ang tanan nga hinay-hinay. Makarealize siya, we do not tolerate what is bad. So muna yung usahay makalimot ta, abi nato love, pero sentimental, pero sweet. Dili baya? Labi nag-addict to any addiction ang atong kaatubang, tough love ba ya? Firm, disiplinado ta para madisiplina sila, no? So, sa katapusan, makita nato sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma in the second reading. Ang tanan ni ini, usara gyud ang atong motivation. Love. Kay kung mo correct tag tao, pangutanon nato ang atong kaugalingon, unsa may motivation nimo nga i-correct nimo siya? Para makabawas ka? Nganong i-correct nimo siya? Para ipakita nimo nga sayop siya? Nganong mo correct man ka? Para mauwawan siya? Di man ta maka-correct unless ang atong motivation sakto. Ibaw ka, muna'y una nga butang na akong nakatunan when I was a young parish priest. Giingnan ko sa akong mentor, love people, then correct them.
Do not correct people so you will love them. Manindot ka ito nga guide sa ako. Sa ito paingon siya, before you correct anyone, siguraduha usa nga klaro asa kagikan. Ug mahibaw ang tao nga you are correcting them out of love. Kay kung i-correct ka, unya nahibaw ka nga gipangga ka, mas musanong man ka. So ingon siya, when you correct people, make sure you love them first. Do not love them and then you correct. Do not correct them and then you love them. So, mo nang makita nato nga maanindot kaayo ang atong tema karong Dominguha kay it is a common difficulty not only in parishes but also in families. Also in families. So, when we learn how to do things properly, maanindot jud kaayo ug mahimong hapsay gyud tinuod kay hamtong man ang kada usa. So nakita nato no nga dili daay kinahanglan spiritually equipped lang ta, kinahanglan daay emotionally mature ta mo handle iniining mga conflicts. Mo bitaw many times ang uban di na lang mo join og kapunungan kay purti man daghan intriga. Purti man daghan backbiting. Purti man daghan gossip. So isa di na lang ko mo join ana oy. So, nindot ni nga examination of conscience kanatong tanan, hagit ni kanatong tanan, dili day spiritual equipment lang atong kinahanglan, emotional maturity po, so that mahibaw ta mo handle ani mga butanga. Ug sa nining paagi, mahimo tang magbalantay gyud sa usag-usa. No? So sa katapusan, dili biya ta hukom sa usag-usa. Dili pud ta manunubos sa usag-usa, magbalantay sa usag-usa, matudpad ni Propeta Ezekiel sa first reading. Hinaot unta. Manindog ang tanan o atong iampo ang kredo sa mga apostoles. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay og gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan ug gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing gayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Nagkatigom kita karon sa ngalan ni Jesus, atong Ginoo, ipadangat nato ngadto kaniya ang tanan natong mga pangamuyo ug moingon kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan ni Hesukristo, nga sa kanunay mahimo kining usa kadapit sa pagpasaylo ug magbalantay sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa nangulo sa atong nasod, ug sa tanang mga Pilipinhon, nga sa kanunay, maoy mo patigbabaw ang diwa sa gugma ug pagtahod, dili ang pagdumot. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nagpakita sa ilang gugma alang kanato, nga unta, pinaagi sa ilang pagmaymay o paghatag pahimangno. Makaambo kita sa atong mga kasaypanan o kasalanan. Magampo kita sa Ginoo.
Alang sa sulugoon sa Dios, Chupilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Mga liyo po kita karon nga ang gahom sa Dios, maoy manalipod kanato, batok sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Orasyo Emperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyupo sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Ginoong Hesukristo, nangamuyo kami kanimo nga dunggon mo ang tanan namong mga pagampo. Misalig kami sa imong kaayo kanamo, kay ikaw man ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan. Ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma,
Himua kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, ug nga magkayusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, hangay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanan dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong pagi sa pagpangluwas. Mianhi ka aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mo'y among pagbuot, nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama ka namo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nagulik kini ka namo, pinagi ni Kristo among Ginoo. O busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, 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 Digno sa kagahuman, Tuto ang langit ug yuta sa iyong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay unang nagaanghel sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imo mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahong nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputling agasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, kining among gasa. Himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa Kristo among Ginoo. Misugo ka namo. Nianan gabi nga siya ibunhian. Mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pangitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong
dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kami kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug sa iyang dugo. Pumpuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay lang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Senyor San Jose, uban sa mga apostol ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among obispo, sa iyang mga katabang nga obispo ug tanang mga obispo sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi Amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan ug aniya nag-uban kanamo pinaagi sa ilang mga television ug sa mga ilang mga online facilities. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga biya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makakagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Sa mga langit, magdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa iyo.
matagalaw, ihatag ka na mo karong adlawa. Kung pasayloa kami sa among mga sala, Panginoon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namon, ug dili mo kami itumyan sa mga pansulay. Iluluan luwas na kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Imo man ang tingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Suunay. Cordero sa Diyos na sa Cordero sa Diyos na nagawag sa sala sa kalibutan. Kaluhin kami at tagi kami sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dilo kami mo kalawat kanimo, manipamulong ko lamang maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambitunta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ako usang giawhag ang miduyog kanato pinaagi sa television ug online sa pag-uban kanamo sa pag-ampo niining special prayer alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Daghang salamat sa tanang nintabang. Aron atong maihatod ang santos nga Eucharistia, ilabi na alang sa atong maigsuon nga masakiton. Ang atong choir, lectors, crew, o sa atong sponsors and benefactors. Ang Ginoo rang mobalo sa inyong kaayo. Salamat sab ilabi na kang Attorney Ariel Araw-Araw ang nagpanindot sa atong altar karon o sa Bud's Flower Shop ang ninghalad sa mga bulak. Ato sab dako nga dungog nga ang atong santos nga misa karon gipanguluhan sa General Counselor for Asia Pacific sa Order of the Discalced Carmelites, si Father Junjun Agruda III. Father, daghan kayong salamat o among mga paghinaot sa imong maayong pagbiyahe balik sa Roma. Alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. O gusto ko sab ipahibalo nga kining atong Santos nga Misa naka-upload sa YouTube. Palihog lang i-type ang Paulines TV Mass Cebu. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagkambahan kita karon, mga anak sa Diyos, kaulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong dayon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon
pagsimba